Mga kapuso, itong bisitahon ang inilang tourist spots sa bahin sa Negros sa Occidental. Oy, sa may Ilonggo ni bala, Inday Sisil mo? Oo, sa ato ni, sa ato. Oo, Ilonggo bala, oo. Oo, sige. Busa mga kapuso, manlaag ta, pinaagi sa ato ang certified member sa Bisdak Laagan Society nga si Cherish, aka Chacha Batukan. Mga kapuso, mahiligon ba kamo og historical? Sa entrance fee nga 100 pesos lang, anay usa ka historical house sa dapit sa Bacolod nga sigurado mahingang ka sa kakaraan nini por maghapon na maong balay, ang The Ruins. Usa kini kadakong balay nga gipatukod pa niadtong 1900s ug karon nahimo ng tourist spot sa dakbayan sa Bacolod. Usa kini sa mga Suryanan sa maong lugar. Ug kung gusto ka makabalo sa history sa maong balay, aduna ra sila'y tour guide nga maoy motor sa mga parte sa maong historical house. Sa pikas bahin sa maong lugar, aduna usab kay makit-an nga dakong hawan nga susama sa dakong plaza. Dinhi, pwede kang mag-relax tungod sa mala nature nga palibot niini. Pwede ka usab magpakaon dinhi sa mga isda sa ilang fish pond. Ini kagabi, musamot ang kanindot sa maong historical house kay mas makita pa ang kanindot niini kay adunay mga suga nga nagpalibot sa maong balay. Mga kapuso, mao na kini ang itsura sa balay ini kagabi. Gawa sa The Ruins, ana pay usa ka Suryanan nga siguradong usab nga malingaw ka. Sa entrance fee nga 150 lang usab, pwede na nimong masulit ang kanindot sa resort. Sa mahiligon og dinosaur, sa entrance pa lang, adunay musugat nga duha ka dakong dinosaur nga siguradong mahingang haka sa kadako niini. Aduna usab sila'y mga cottages ug rooms nga pwedeng ka-stayhan sa depok, barkada o pamilya. Perfect nga laagan sa bisan kinsa ilabi na sa mga mahilig og dinosaur. Mga rides nga sama sa zipline, skybiking, group course o kaliguanan. O kung gusto kang mukaon, dili ra mabala ka tungod ang naara usab sila'y mga gagmayng stalls nga pwede kang makapalit. Paingon sa kaliguanan, makita gayud ang nagkalaing-laing matang sa dinosaur nga aduna pay mga sound effect og tingog sa mismong dinosaur og malihok pa kini. Pag-abot sa tumoy, makita ang shark wave kung asa pwede ka maligo og swimming pool kauban ang pamilya o bakaha barkada nga libre. Matag oras, mu-wave ang maong swimming pool nga sama sa usa ka dagat. Busa mga kapuso, kung makasuroy ka mo dinhi sa Bacolod City, mas try gayod kining duha ka tourist spot nga siguradong malingaw ka. Gikan dinhi sa Bacolod City, ako si Cherish Batukan o kauban ako mga higala. Proud Bisdak o member sa Bisdak Laagan Society. Woo!